inaiyahan, lilo sa kadagatan, mauy gigikanan sa pangalan nga liluan. Karon pabiling mibarog tungod sa hapsay nga sistema. Liluan mauswagon ka tungod sa panaghiusa. Dapit nga walay sama, dali kang mahigugma, makahupay sa atong pag-inusara, pag-abot sa kagabi-o. Tonight, 13 of our candidates will compete the match cabinet title, and she will have the chance to represent our province in the coming Central Visayas Regional Athletic Association. And tonight, ladies and gentlemen, I'm sure you're very much excited what is in store for us this evening. Without so much fuss, let's meet our candidates one by one as they introduce Celine Olivar Ponpon, 15 anyos ang panuigon, gikan sa lungsod sa Daan, Bantayan! Kini si Jenny May Ginim, na 5 katuig ang pangidaron, gikan sa lungsod sa Tambugon. Benita Blaine Capulot, na 5 katuig, gikan sa pinagtunyang bahin sa lalawigan sa Subo, ang lungsod sa Madre de Dios. Ako si Roxanne Brehente, 15 anyos, mapasigar buhong nagrepresentar sa lungsod sa Borbon. Ako si Catherine Mayarizo, gikan sa lungsod sa Carmen. Ako si Blake Anunez, na 10 katuig ang panuigon, gikan sa lungsod sa Compostela. Ako si Genevieve T. Fernandez, 14, ako mapasigar buhong representa sa lungsod sa Calamba. Ako si Cynthia Vizcaino, 16 anyos ang panuigon, ug ako mapasigar buhon nga nagrepresentar sa Rana. Anne Pantin, Luman, taga Aluginsan. Sharon Zambrana, 15 anyos ang panuigon, gikan sa mapasigar buhong lungsod, ang Dagway sa Paraiso, Mual! Kini si Desiree sa Sergio Lopez, 14 anyos, o manipayo nagrepresenta sa usa ka lungsod. Kini ang lungsod sa Matilinaanan sa Serbisyo, Liloan!
pagupong sa usa ka kausa, paluyuhan abaganta ang One Cebu. Dili na matugnan ang kalambuan, kay pulos man abdi ang kadakuan. Nang tinabangay man ang katawhan, sa tuyo pagpauswag ning lalawigan. One Cebu kayod kita. Gasa sa kinaiyahan, lilo sa kadagatan, mauy gigikanan sa pangalan nga liluan. Karon pabiling mibarog tungod sa hapsay nga sistema. Liluan mauswagon ka tungod sa panaghiusa. Dapit nga walay sama, dali kang mahigugma, makahupay sa atong pag-inusara. Pagabot sa kagabion, parola nga na